Straight to the point. Okay, mga kaigalaan. Ang Department of Justice ron, ni Mando na matod pa nga pangitaon gyud si Senator Ronald Bato de la Rosa. On the basis mahigala sa ICC warrant, mo hinungdan nga dakpo na gyud, ha? In fact, mahigala murag nahimo na mahigalang istorya bisag asa mga kaigalaan nga suok. Hasta pa si kanhi General Nicolas Torre ni ingon nga kung naalang sa jurisdiction mahigala sa MMDA mo apil sa dakop. Ha? So, duha ka sides kini kanunay. Kadtong mga tao mahigala nga nasuko. Sumpay man ha, kadtong nasuko sa war on drugs. Nasuko ni Bato, nasuko ni Duterte. Dani, kanit-kanit na nga isyuha actually. Unya, pagtunga ni Bato dito na change sa inong leadership sa Senado, apil na ni tanan. O unya, ang impeachment ni Sara, kanit-kanit ning isyuha. Pana kita, real talk lang ning ato mga sukit ng paminaw, kay di man nato mahigala ma-underestimate ang understanding sa katawhan. Labi na ni mga listeners nato sa DYHP o IFM, dili pwede ni ato ni nga i-mislead sila, oy. Ang ato gining sulti lang to unsay tinuod yun ani. Kadto mga higalang nasuko sa mga Duterte, nasuko ni Bato, nasuko mga higala sa gustong suko ni Sara, gustong impeach na, gusto gito sila badakpan sa Bato. On the basis sa ICC warrant. Gusto gito sa mapadana sa ICC. Dalian na diha, ha? Kadto pod mga higalang dapig sa mga Duterte, maningkamot po to sila mga kaigalaan, pag-question niining ICC warrant. Duha ka side man guni. Nya pulos dunay katarungan. Mabita na mahigala nga iyahay lang makigalaag personalan na ng uban. Ug imong timang-timangon ang mga abogado kasabot ana. Kasabot man ka. Pikas-pikas nga argument. Muna usay ta mahigala ni dapig. O kanang abogado makigala dipindi kinsay nag-hire. Ang ato is DYHP nga ato lang i-explain para sa mga tao lang sad, no? Labot ini mahigalang ICC warrant. Ang pikas ng side, moingon nga kanang ICC warrant valid na. Kay gi-issue ko na sa ICC under sa Rome Statute. Unya kanang Rome Statute, moingon gud ta nga kanang international law will form part of the law of the land. So ni-acknowledge sana. Moingon pod mahigalang pikas nga side. Wala ni withdraw na ta sa ICC. Wala tayo labot ana. Ingon po pikas side, napalagi residual power. Oh. Apil ta labot kita. Ingon po pikas side, mahigala kay duha man guni ka side. O kag dunay mga legal basis pareha man ang mga tao rong naminaw mahigala nag-interview abogado pikas ni sulti. Pikas po abogado sad. Malibog ng uban asa may tinuod gini ha. Ato ni lagi katawa mga kaigalan. Kay pareha man doon ay katalungan, actually. Depende na na. Mabita rin abot na Supreme Court. And in fact, ang Supreme Court, ang main case mga higala, wa pa na ma-resolve. Katupag ang Duterte, sumpay raman ang Bato. Kini karon mga higalang TRO ni Bato, sumpay na interim relief, nangayo sila provisional relief, kay ni anaman mga higalay ICC warrant. Kato ka Duterte, wa nung ito kapangayo og TRO kay gi-implement pa dayon Tory ang warrant. Pag abot mahigalay ka sa Hong Kong, bahala questionable yung warrant, implement. Dahig ka na magpaliwanag. Kay ang duha kahabig balikon ko dunay katalungan. Ha? Pero ato gyud tan-awon mahigala ug unsay kanang ang interest ba nato. Labi na kita mahigala kay sovereign country man ta, mga kaigsunan. Kaya ba man ta sa mga arguments pikas-pikas, may una under sa Rome Statute 9851 no? Nga ang balaod mahigala international law will form part of the law of the lands. Mao man mga dagan sa arguments mahigalag. Gusto na jud kang ipadaas Bato sa ICC. Kadto mga higalang di gusto,
Ayaw sa, kay ang ICC mismo, ang Rome Statute mismo, nag-acknowledge magani sa atong korte dili. Niingon magani nga muagi ka dito sa local court. Ikaduha, di naman ta membro sa ICC. O mo insist nga, implement lagi na. Mo conflict man. Doon na may conflict of laws. Kay doon na may conflict mahigala sa international law o sa ato mismong konstitusyon. Asa may mo prevail na yan. Asa may mo prevail ang atong konstitusyon. Muna nga kanang ICC, ang ubang mga kanasuran, mukha sila nga kami independent country mi. Nami ang among self-determination. Unya, independent country mi, sovereign country mi, why makadikta na mo? Mao po nas Pilipinas, actually. Tungod kay sovereign country man ta, independent country man ta. Hukman ta, accordingly mahigala, according sa atong balao din is Pilipinas. Unya, ang doctrine of complementarity sa international law, kung wa na nag-function nga korte din sa Pilipinas, una pa sila musod, last resort man sila. Muna mingon, ang pikas nga habig, dili pa na, kinalan pa, abuton pa. So, duha ni mga kagalaan ka side. Ang problema iniron, tinuuray lang. Kini, real talk lang yun ha. O atong ipasubay yung balaod, mga sukid tigpaminaw. Kita ka lang mahigalang Netanyahu o Israel. Nakagubot magud sila dito mga kaigsunan nga. Dunay warrant of arrest gi-issue ang ICC batok ni Netanyahu. Nagubot magud sila day. Namabay gikagubtan sa Israel. Wa gyud ang istoryahan dito. Nga naay warrant of arrest batok ni Netanyahu. Nakagubot pa sila wa gyud. Nga naman, unsa man ang ICC? Labaw din na sila nato. Labaw ta, sovereign country ta. Umu-acknowledge ta international law for as long as it will not run counter to our constitution, okay lang. Simple naman na mga sukid dig paminaw. Muran counter gani siya, mubangga gani siya mahigala sa atong balaod, mo prevail ang atong balaod. Muna nga, kadto bitang prosecutor sa mga higalang gipagawasan og warrant of arrest si Netanyahu, Benjamin Netanyahu sa Israel, sa may nitabo. Kuani Trump, suko mahigalas Trump. Doon na pa ito mahigalay mga punishment nga gihatag si Trump. Ang Russia, si Vladimir Putin, doon na warrant of arrest gikan mahigala sa ICC. Umuadto kag Russia na mag-issue anak nga dakpunon sa Putin, wa ay dili. Wa sila magkagubot, wa sila mag-unay dito mahigala just because na ay warrant nga gipagawa sa ICC. Ang Russia wa acknowledge na. Delikado pa gani ang judges mahigala sa ICC o muadtog Russia, sila pa'y madakpan. Ano man, ang Russia day, mingo Russia, ang among korte di mas labaw sa dihan ninyo. So muna nga, gipagawsan mga kagalaan og warrant of arrest ang mga judges sa ICC. Di mo kataak del Russia ha. Labaw mi. So kita, magpa-under ta mga kagalaan ining ICC nining sitwasyon na karon. Nga pwede man unta mahigala o dunay kaso nga anhi kasuhan sa Pilipinas mga sukid tig paminaw. Manandili nimo ma-compare kadtong hitabo na Laila de Lima lan Trillanes day nga ni padakop sila, ni surrender sila because ang nag-issue sa warrant local courts man. Mutahod ka sa local courts. Kani ang ni-issue sa warrant mahigalang bato ICC. Manay kalainan, dakong kalainan ba? So karon naagyod sa mga kamot sa gobyerno may gala. Plangka-plangka ang pag-istorya ba? Real talk lang ni ato. Wa may capacity ang ICC. Wa man sila ilang kaugalingong pulis nga mudakop. So, bisan pag mag-exist ng warrant nila, kinsa may mudakop? Ibutang ka na sa Putin. Kinsa may mudakop ko ng Putin? Why magka-akog dakop ni Putin? Kanas ni Netanyahu, bisa may mudakop. Ang imong katingad-an mahigala kato si Ayatollah Ali Khamenei. Ang supreme leader mahigala sa Iran nga daghan sa tog issues mga sukid ti paminawa, gyoy warrant gikan sa ICC. Straight to the point. So sa laktod nga pag-istorya, kini gihimo, gi-weaponized ang ICC nato sa Pilipinas gumikan sa pamulitika. Kana klaro-klaro na gina ha. Iso ba kayo mahigalag ang ato mga listeners magod?
kanang imong puyok-puyokon kasabot mo sa lagod. Mao ni nagkalisod ning uban mahigala nga imo pag yung tuyok-tuyokon. Ay tuyok ka. Kana mahigalang Marcos administration ug wa pa na mag-away sa Duterte mga sukid tig paminaw. Way mada sa ICC oy. Kisa may momando pulis dili magsilbi. Di man pwede ng taga ICC mo anhi, wa man sila pulis. Di man pwede sila manakop lang kalit. So tungod mahigala sa politika. Bisag kini kang bato mga sukid tig paminaw, naraman gina sa administration ron. Og mingon mahigala nga dakpon gyud sa bato or dili. Ipada sa ICC, kana lang ipliti lang dito mga kagalang andam na kag airplane day. Sa Philippine government yung nag-andam tanan. So ipada ka dito, mapriso ka dito. Wa pa na klaro og guilty kag dili kay kuno man na dito. Kini ni ang debatehonon pa man na dito. Nagtan-aw ta sa mga ebidensya mahigala medyo I don't know sa umaabot nga mga adlaw ha, but so far katong nang ilang mga arguments nga gipaminaw mahigala medyo hungaw man. Pero while hungaw, umada ka sa ICC, mapriso ka na dito. While magpaabot sa kaso kano sa amahuman. Muna nga, kinis bato, dunay katarungan sabni. Nga in the meantime, while wala mga higalay warrant of arrest issued by our local courts, dili kong pakita. Kay lahi man ang akong isyo sa kang Laila de Lima kanadto Ilaka Trillanes nga local courts man may nag-issue og warrant. Straight to the point. Na karon musumpay ni sa impeachment mga sukid tig paminaw. Delikado day. Kana akong kuan pangutana day kin og ikaw sa imong kabahin. Dalawang mga naminaw to karon no. Kani mga naminaw to ron. Kung kamoy ibutang ron sa sitwasyon ni Bato. Kani pressure man sa impeachment appeal man Kaya ang new majority dunay 13 ka mga senators. Ang minority dunay 11 ka mga senators. Kinahanglan og 16 nga mo convict ni Sara Duterte. Sa 16 mga higala lisod kuhao na sa minority lisod i-convict si Sara sa Senate. Kung imong tan-awon ang sitwasyon karon, 13 na gud ang senador mahigala na sa majority. Lisod i-convict sa Senate. Pero kung kana tagaan nimo og total freedom ang ato mga senators nga mo decide according sa ilang appreciation of evidence and according sa ilang conscience mga higala, tan-aw ko dili makonbikto sa Senate. Straight to the point. Ha? Di makonbikto. Because numbers game man gud ni mahigalang impeachment. Pero kung dunay pressure nga ihatag diha ron, kung dunay pressure nga tinuod gyud mga higala nga pressure, delikado Sara ana. Straight to the point. Delikado. Ipakita lang 12 ka o 13 ka senador dong names. O katong 12 ka senador o katong 13. Be unahon sa tong 11 ka senador katong sa minority. Sa minority sa alman to katong mga pictures nila. Atong analisaron ha. Kinalon og imo ino ni mga senators. Okay, you decide according to your appreciation sa mga ebidensya nga ipresentar o base sa inyong konsensya. Ay ako mga higalam ko dili makonbikto Sara. Nga naman because ang 2/3 votes kinahanglan sa 16 senators. Out of 24 may higala 2/3 is 16. Di makonbikto Sara. Kung imo inon nga kuan na ninyo ha kanang why pressure ba? Kamoy magbuot ng senador, senator judges man mo, i-evaluate niyo mayo, tanawan niyo mayo, nya according sa iyong conscience. Butal ba mo og for conviction ni Sara or for acquittal? Akong himadlandan, dili mo konbikto Sara, acquitted. Pero kung dunay pressure, delikado. Delikado. Kaya nga no, sugod naman Asa man to do, natay picture sa kwanong, kani-kani. Mao ni ang minority ha. Sa minority palang gudaan, ang sigurado ini nga mo konbikto mahigala nga wa nagi atong himadlan ha kanang konbikto gyud. Number 1 nga si Risa Hontiveros si Kwati gyud Sara ni. Daan na sa nag-away Sara ni. Kinis Kiko Pangilinan, si Kwati Sara ni. Bam Aquino, sigurado. Ha? Ping Lacson o kinis si Tito Soto, sigurado na. Unya, kung atong i-appeal ning uban, kinis JB Ercito gani o kinis si kinini ang Subiri, di pa man ito masiguro ni. Pero dunay pressure gikan sa taas.
Kana gusto sila, abstain man na sila mga higala, pero karon na malik na po sa minority. So, malagmit, ibutang taon sila sa daan diha, kay kininduha ka Tulfo mga higala, naan man ang daan diha. Although kining Tulfo mga kahigalan, maniid ba sad ni? Kini si Win Gatchalian mahigala, kini si Lito Lapid, maniid pa man sad ni. Ha? Bisa kini si Win Gatchalian, kita mo ato mga higalang padung Sara mo, kuan, gusto sa mag-vice presidente Sara day, nagingom. Ba, kita bita mo sa billboard sa, kay Sara, win tayo. Ah. So, kini, medyo, di pa madaldali. Pero ibutan ta lang, kining 11 kabok. Pila man na ilang birahon. Aron nga makakonvict sila, 5 ra. Ang ilang birahon. 5 ra. Unang-una ka na sa bato mahigala, medyo hardcore ng Duterte. Pero karon yang sitwasyon karon, o ikaw may nabutang sa sitwasyon ni Bato, papilon kay pili ron. Kami man, naamas mga kamot kay atong debatihan mahigala ng ICC warrant, tinuray lang na ay balaod niya maingon, gisaligan mahigala sa pikas nga habig nga pwede nandakpon. Doon na po'y balaod niya, dili pa pwede nandakpon. Because walay effect ng ICC warrant. Pero tinuray lang prangka pagka-istorya, banaas mga kamot ni BBM ron. Kani prangka lang, hadi lang ko ingon nga on sa gyud. Real talk ba lang? Naas mga kamot ni BBM karon. O will dakpon yung batoy pada sa ICC ngadto na, bahala na dito. Parang wala yung tabok ka Duterte. So, in aning sitwasyon ba ito nagtago-tago, o i-confront si Bato ron, o sa maka, dakpon ka, dadon sa ICC, mapriso ka dito, bahalag makonbikto kag dili, mo take time pa man, pero mapriso ka, matiguan ka dito, di ka kagawas. Or, arira ka, mo commit ka nga, imong konbiktohon Sara. Straight to the point. Kanang napita may gala nga timbang-timbangon na ba itong labad kaya sa una. Ha? Muna'y pinakapait mahigalang iyang timbang-timbangon. Straight to the Na point. atong balikan ha. Kanay prangka-prangka mahigalang pagka-istorya. Real talk lang yun ng ako. Kay sa ako nang gingon lisod kay maghisgot ka o kanang kunay. Klaro-klaro lang. Kung pasagdan nimo ng mga senador o imong inon senator judges man gyud mo, di mi mag-apil-apil, independent mo diha. Ah. Tanawan ninyo mayo ang ebidensya o tanawan ninyo mayo og kinini ang basis yung konsensya angay ba ninyo ang konbiktohon Sara dili. Tanaw ko mahigala lisod konbiktohon Sara. Kay balikan ako kana nandaan sa 11 ka senators asam tong mga pictures dong. Sa 11 ka senators balikan ako nato gamay. Kino? Ang sigurado mo konbikto ni 5 ra. Kini mga Tulfo mahigala maniid pa ni. Kini daan mahigala si Kinindaan, JB Ejercito landaan o kini si Subiri. Kana si Subiri, Mindanao ba yan na? Kay balo Subiri, may gala nga unsay iyang madangatan dito sa Mindanao o ang ilang political nga mga tao dito, mga kakilang organizations, maapiktaran dito sa Mindanao. Muna di na sa magkiat Subiri. Kana as JB Ejercito, daguduan mga sukit di paminaw. Sa iyang pagkaguduan ni adto siya ning abstain siya mahigalawa sa gibutaran sa duha. Ay katuyan ni sa asa dapit mga higala maka dili masukong pikas, dili masukong pikas. Kana JB Ejercito daan na nang ni buhi o pamahayag. Bisag Subiri day daan na nang buhi pamahayag nga medyo lisod ang impeachment. Kana si JB Ejercito maglisod na kay re-electionist na mga kagalaan. Ikaduha sa iyang experience iyang papa nga natangtang pagka-presidente, traumatic na experience pala niya. Iyan ang gibuhian na nga mga statements. Na kaya Win Gatchalian, wa pa may clarix ni. Bisa kaya si Lito Lapid, mahigala di pa man ni klaro yun. Eh katubitaw mahigalang butang mahigala katong gilalisan na nila mga kagalaan og i-archive na ba tong impeachment, tong first impeachment o dili? Si Lito Lapid, nibutar man mahigala according sa Sulti Supreme Court. So may bawaan ni mo. Ni ining minority palandaan, unsira sa kabuo. Kung sa magpagkakuha nila, 16. Lisod kung biktuhon si Sara kung pasagda ni mo na kada mga senators nga you can decide according sa inyong how you appreciate the evidence o unsa inyong konsensya. Lisod. Now, pero dunay pressure mahigalang ihatag. Pressure as in pressure kuyaw. 11 na ko sa kabok. So pila ilang birahon? 5 na lang ang ilang birahon. Balikan na to ang majority.
Arito sa majority dong. Nate pictures majority. Akin eh. Mas daghan ko ni majority daan. 3 ko na sa daan mga higala. Kining duha ka kayta, duha ka bilyar. Timan ninyo ha. Pag ilog sa leadership mga higala sa Senate, grabe ba lang ipambuhat na yun? Basigo kabantayng uban mga kaigalaan. Si Bato Dakpon, si Joel Villanueva, si Jinggoy Estrada o si Chis Escudero na involved ko nun sila sa flood control project. Plunder ang kaso nila. Ang duha ka bilyar ni adto na sa DOJ kay gipatubag na sad sa ilang kaso labot sila mga negosyo indekin. No? Duha ka bilyars. O niya karong bag-o mahigala si Marcolita apilan sa pasakag plunder. Kay kuno wa mga higala mo declare sa iyang susi atol sa eleksyon. Hasta pa Ruben Padilla gihulga sad ba kagilan kay ngano nga iyang gitabangan pagpasakay si Bato sa iyang sakyanan. So kining tanan nga mga senators hapit-hapit na asas lurin dunay problema iyang anak didto mahigala sa lower house. Apil pos lurin. Amuragwa na lang isyo ani kunuhay si Amy Marcos na lang. O ang duha ka Cayetano, medyo wa pa ko kadungog ayo pero kining uban si Bato o madakpan si Bato ipada sa ICC. Si Bungo isunod. Ha? Mano mga game plan nun? Mahulot kini mga senador sa majority. Ha? Pero bisa pag mahulot na sila, mabarog sila mga higala, di gyapon kakuha 16. Kaya importante 16 votes man ang makuha aron mga sukitig paminaw nga makonbikto sara. Pero ilang birahon kay doon na naman sila mga higalay, 11 naman sa speakers daan, o bilas sa 5. Tanaw na ko kini mga bilyars mga higala. Bisan pag unsa ni ka suod sa mga Duterte pero inig biraan ni mga kagilan sila mga businesses, delikado ng mga bilyar mo kuyog ni. Ngano ang tungod sa pressure. Ang sunod kini mga bilyar, sunod kini si Jinggoy, Edonos Jinggoy, si Cheese o kinis Jewel. Kay kinis Jinggoy, may Jinggoy, sige lang, total, nagsuway naman ko preso, magpapreso na lang ko, mga naday. Pwede, sige. Basta di ko pwedeng padikta ninyo sa inyong gusto. Presuhan ko niyo, presuha. Mga na Jinggoy. Ay nga priso gyud kay ngano ug tinud-on sila sa administration na nagudaan si Buying Rimulya sa ombudsman dayken. Ang DOJ na natanan nila. Inigingon plunder case bisag wa pa ka makonbikto. Pagingon na anay warrant of arrest. Labot sa plunder case dakop ni. Inigdakop ni hindi ka piyansa. Why piyansa? Kay non-billable ang plunder case. Straight to the point. So mga priso ni mga higala si Jinggoy, kini si Cheese, o kini si Joel. Ang pangutana kini Jinggoy, posible, may Jinggoy, sige lang, total, kasuwayan ng kong preso. Kini si Cheese, o si Joel. Di ka mo hilak si Heart Evangelista ni Day, o mapreso yung bana dito mga sukitik paminaw. Unyag mo negotiate. Sige, limang kahapit sa nahurot ha, si Loren doon ay isyo, labot siya ang anak, si Marcolita, good, apil, mo latest ron, pasakag plunder. Asa Ruben Padilla gi-apil pa mahigala. Obstruction of justice kay nganong gipasakay sa Bato sa sakyanan. Mahulot ni sila og pressure pero dunay negotiation. Unsa may inyo mga preso mo or inyong ikonbikto sara? Straight to the point. Kita mo ang pattern ba? Ang mga tao nga nagtanaw to kasabot sila wa na under pressure sila. Kay gihilabtan ba mga higala ang mga senador dito sa minority wa gyud wa gyud. Kabantay mo wa gyud. Mo na si JB Ercito kanang si Subiri tan-aw nila murag balik lang sa minority. Ang dunay gipanghilabtan ni des majority. Ano man tan-aw nila mahigala dunam koy mga tao nga imong dadon og malita nga ag malita aron nga ikonbikto sala na may mga tao di impadaoy di ang among prinsipyo di pagkabaylan. Mahimo man. Sama ining Bato. Kining inaning Bato mahigala Bungo. Di ni pwedeng bayaran day kay ang ilang ibaligya sa Duterte. May dili gyud mi. Di mi mo buwag gyud sa pamilyang Duterte. Kinis Bato sa Bungo loyal ni. Pero delikado ning bisan sa ilang kaluyal mahigala delikado pa ni ha, dili pag unsa. Kining kang Bato landaan ron
pwede man gipapili sa bato ron kay manhunt doon. Manduan ang NBI, ang pulis, manduan tanan with the intelligence funds mahigalas gobyerno nga gastuhon aron pangitaon si bato asa. Madakpan si bato mahigalap. Or bisay kini karon nandaan doon yung mga filler na niyon sa maka. Mabutar ka nga mo konbikto kang sara or ipada ka sa ICC. Kini ako ning giagi katawa mahigalabat kini akong istorya atong forecast ni mga sugiti paminaw. Di man ni madani mo bayran o malita sa bato. Ang iya mahigalang kaluyal sa mga Duterte, kinis Bongo di ni pwedeng bayran oy. Pero imo ning presyuron ikaw bato, ikaw Bongo na apil na ba mo dire sa kwan? Waran sa ICC. Daadto gyud mo madugta sa ICC. Kini ako lang nang katawa pa. Una-unaan ninyo mayo. Luwason ninyo daan ninyong kaugalingon o na mo motabang sa uban or motabang-tabang gyud mo sa mga Duterte, mga priso mo ato mo sa ICC tugpa. Kada i-confront si Bato anak kis Bongo anang istoryaha day pitan lisura na day. Lisod, labi na kining Bato ron. Nya kanis Bongo mahigala masunod man ni kay do naman ni kana dili mo negotiate mahigala pwedeng ilang isunod. O mapadaan nila ni mahigalas Bato daan sa ICC kurog man ni kubang mga senators. Do naman ni chilling effect mga sukid di paminaw. Hala, mo tinuod gyud ay. Delikado lagi ni dagana. Pero ang mga tao kasabot ang katawhan naniid lang mga tao nga mosabot ka mga tao sa kidanan daykin. Naniid ang mga tao binuang naman ninyong kalaki. Pero may kag binuang mga kalaki ug tubagon kag ay binuang bitaw kay klaro nang binuang ning amo. Ato lang ni mahigalang iyagi katawa pero mao gini may tabo nga mga kwan. Kanang pressure. Jinggoy. Lima ka nang kasuhan nimo kana Jinggoy. Si Bato o si Bongo ibutan ta di gyud loyal sa mga Duterte o kay tuwa na mo sa dahig. So pila na mahabilin nila. Oh. Iba na nadaan may kigilan. Mobira sila mga higalagwan. So unsin na mahabilin nila day. Unsis pikas, unsis sila. Bada si Bato o si Bongo. Sa ICC. Bira na lang sila kini mga Villas ilang mabira ni. O kisa pa ni ilang mabira na lain. Delikado kayo. Although pagkakaroon ang ilang composition ligon man ning ilang mga prinsipyo pero very fragile. Mo ni akong kulom kagahapon sa Pamantalan da Freeman. Fragile kayo. Slim majority o very fragile. Kay ngani si Chis Escudero giofila na mga ni daykin niya balik diri sa majority. Kay himuon ka namong Senate President. Namay nang gawas na mga istorya within dito sa Senate. So makabira sang Chis panalitan ari diri kay himuon kang Senate President asa pa magkana. Og naa ka diha mapriso pa ka. Ari himuon kang Senate President posible pang do na pay pagkaping malita. Actually may kala delikado ning impeachment og tungod sa kon ba? Tungod sa pressure. Kaning pressure nga gihimo ni Bato delikado man ni kayo.